Uy, Bird. Pildo man ugma. Tagay ta. Libre na ko. Suman. Ha? Tagay? Ako minom god. Tiko na dana. Tiko. Sa paglibre pa na. Sakit lang sa ulo pagkaugma. Duty pa ta. Di man. Bira man natutagayon. Tagsar ko ta. Kau lang ba? Kaning ugna rod gamay. Bir, dayon gamay pulutan. Sun manok or sun bili ba? Ana ra god. Inom. Hindi na. Inom. Pulutan. Pulutan? Manong. Libre nga ko. Klaro ba? Klaro sa mga tamaan to. Karon? Karon na yun. Oras ah. Tara na. Ready na ko. Man. Padili-dili. Nagpulutan. Start na ko na eh. Wala.